Moingon ka ni kung paghobo, hobo gidayon. Ingon ka anak agresibo. Pag suryo po, uy, ay kalimot kayo mo biyak kong anak. Paghobo na! Ano? Wala ma, luguson ko papay. Love you. Labdiw halas tatay mo. Ay ko ganaas pagtubag ha? Nagtarong ba ko? Moingon gani kong love you. Tubagasan din kong love you to. Di lagi ko nimo. Usa ka pangutana, usa ka tubag. Mga sawa ka na ako, dili. Wow! Mo ganay usuron? Demanding na kay mga babay? Pero, di mo kapiyon ng babay. Kalibugan man ka. Ayaw na kong iliko sa laing tima. Gitsuha kong tubag. Magpakasal ka na ako, dili. Magpakasal! Bisa ka pila pa. Pero, ubusaw sa kakondisyon. Kaya di ko gusto malkansi. Pakaslan ta ka kung musaad kang magsinina ka na. Take it or leave it. Take it or leave it. Sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon, Direktor Jennifer Dato Mendoza, Musical Scorer Ariel Mancao, Editor Lloyd Gabiana, Soundman Ricky Gary. Dalit ka rin sa RMN Drama. O karon mga igala diya lang sumpay ning atong sugildanon. Take it or leave it. Sa mag-isa ni Papa ni Mama, nga init pang kayo kaniya. Iyang giguba ang akong ugma. Ipa-repair. Usa na lang ha? Last na lang yung doon ha? Ganong imo makong giphan, Ma? Tubagan ko galingon mong pangutana. Ha? Kagdagot mo. Bida kiting babayhan na eh. Bida. Butangan pagigkon, kontrabida. Sus, dondon. Sa sunod ba, kung magkasulti gani mo sa imong inahan ba, lihay-lihay sito panagsa eh. Ano din magkasumpaki ba? Ayaw lang ko tawag pagsalgas na naunsa na sa taong ka oy. Mong ako'y mutingog pa, kay muduko naman ka kung igon kaniya. Anong daog magiging mama pa, uy? Dondon oy. Ay, naglikay lang lagi ko kay lisod na kay na siya tubayan. Ah, di na mao. Unsa? Unfair na. Kinanglang patas. Di ba? Bana og asawa, kinala magsabot yun. Magkasabot pa. Oh. Pero, ikaw, yano-yano lang kaniya. Di ko ganang maminaw ana pa. Aw. Ikaw lagi makasulbal ana dong. Ha? Istoryahin ang inahan nimo. Ah. Ano yung anak man na yung tinanawan ako? Love ko ni Mama. O sobra? Digil mo sukod. Love sa ni Mos Papa. Ha? Ano nakugang man ka, siga pag mong mata. Dili ni mo love si Papa man, no? Kay kung love pa ni mo siya, dili ni mo siya sikasikaan, uy. Dili ni mo awayon. Ibog kay kumutan-aw na itong mga silingan diya mo, Kanang usa na to kasilingan ba? Kay, maayo kay siya siyang asawa. Sweet kaayo sila. Kita ka? Dili unta sila pariso na kay batik ignaw ang asawa. While ang bana, uspang wapuha ma. Pero, tanawa rin ang relasyon, oh. Wow, makaibog. Bilib kay ko siyang bana, oy. Proud kay siyang asawa. Kung magkuyog silang maglakaw sa daan, ma. Di ko makakita sa bana, mga mag-una. Nagid siya sa tupad siyang asawa. Ug mag-akbay pa. Ingon anak akong gusto ninyo ni Papa, ma. Kanang, loving unta kayo mo sa gusa-gusa ba? Sabay kalibutan ni mo ng butanga. Ay nga. Wa pa ko'y buot. Kasabot na sa daon ko, anama, oy. Dili na ko mainat sa kinabuhi sa mga minyo. Ay, di ko himasa. Di makamaumutan na og dili mag-research. Lablaba sa si Papa, ma, oy. Kaya nga no? Uyab na ko na siya? Ha? Ano doon na? Paminaw ha, aron dili ka magpunay pangutana kung nganong ugapas yuta nga giagian usa ka dekadang kwarisma ang panag-uban namo og sa imong amahan. Paminaw, aron mahibaw kag nganong naabot ka niining kalibutana. Oh, mo na. Gilugod
Pugos ko niya. Pero kung gusto gid mo nga panaliktan ang imong kaugalingon ato higayon na pwede ba ya, Cheng? Pwede kay kun nimo nga patyon kung dili kay ka. Pero dili ingon anang ako na feel. Responsive ka. Aw, nakauyo na sa day ka, ma. Gilamian man siya. Nalugong wa. Bastos! Mitsula man siya. Taro na yung istorya na. Ating- Igo karon. Aching. Ato bangon nato ang tinuod, Cheng. Imo man gini nga kuan kaning nasugdan istorya ha. Diri sa atong anak, ato na lang tiwas og klarohon. Ayaw ko ba ang akong imahe diha sa imong anak. Kay di siya gi ko mosugot anak. Ha? Wa taon ko magbakak. Ha? Why laing gitudlo na akong ako mga ginikanan loyo sa among kapobre kun dili ang mga maayong pagtulunan. Ang pagkamatinud-anon. Mao nga dili ko gusto nga sundo na sa akong anak in taon. Andang paghapon ko nga muutong kung kanus ka mag-usab, Cheng. Andang paghapon ko nga magpaabot kung kanus ka makatod sa pagdawat. Nga, babae ka. O usa ka asawa. Ang ako ba nga, tarungan lagi di taon sa pagpasunod si Dondon. Mao na importante para nako karon. Cheng. Luyang, papa. Uy. Nablaban na lang si papa, ma. Di ganin na mo baton. Di na sa kumapadayon si mong gusto. DXDC. Unsa? Kalisod ni mong gipabuhat na kuha. Pero ako yung gituman. Aron malipay ka. Wag gini ko gusto nga mingon ini ko. Pero pag iti ka supaka. Mga sunda akong gingon ni mo. Nablaba si papa. Piskat di mo anaka ka eh. Sige. Atagi ko higayon. Akong tunan. Oh, Pa, jaman. in the bag na pa. Unsay in the bag na. Ako nagisultihan si mama nga lablabon kaniya. Unsa? Ako man siyang gihadlok. Nga, dili na ko musunod siyang gusto nga magbinabay ko. Basta dili ka niya lablabon. Pa, Unsa? love ni mo, mama? Ay, anak. Oy. Dili ka na ko matisok sa sabakan sa imong inahan kung wala pa ko'y gugma, Dondon. Kinsay ko'y ganahan nga motukob anang imong inahan kung wala pa ko'y gugma. Dili ko pareha sa ubang mga laki, oy. Nga bisag, why gusto sa kababae mo, bati lang gihapon gana sa pagpanghilabot. Sa among pagkabarkada, nakaton gid ko sa pakigugma sa iyang pagkasiya. Hala, kanindot. Ikaw kon mo dako na og makaton na sa kas pagbati og gugma. Mao gyud pilia ang babae ha. Nga kana bang tuan kan tarong. Laki baya ka? Babae gyud ang pilia. Laki man ka, ha? Nakasabot ka ba? Unsa kay maayong sudanon karong hapon, no? Kanang imong gusto nga kuan akong lutoon, Cheng. Gusto ta ko kanang tinuwa bitaw nga pugapo kay gimingaw na kay kuan isda ana. Ya magsugba tag kanang katambak o baka magkilaw tag bulinaw. Oo, ikaw. Unsa may ipares? Kanong mais ang lami pa. Oh, sige, go. Ikaw adto sa merkado? Ikaw lang sa kay wa ko smooth karon nga mutaak sa isda ana eh. Lo, nalagi sa madi mong tiil, ma. Bitaw. Na kuan ni kanang nasangit sa kahoy ba? Nang tong kahoy nga nag-igdal sa agianan bitaw. Sangit oy, ko. nga lang wa ka man mo sulti. Ato lang tambalan bi. Ah, dili nato pasagdan. Yan lang oy, layo pa ni tina eh. Ayaw pag-ingon ana. Manog matay aron man problema. Ayaw into pag-ingon ana, Cheng. Ma, gusto ni papa nga tambalan ang imong tiil. Tumani na lang. Ana sa kwarto na. Ha? Sa kwarto mo yun. Kuratan man noon para makahigda ka mintas akong tambalan. Ay, noy, lisod na. Lakaw na lang sa merkado para makaabot pa ka nindot nga isda. Aw. Magtambal sa takay, nabalaka ko lang imong samad. Oy. Layo ra lagi ni tinae, oy. Saba mo. Ayun na lang pa. Ako lang mo tamba ni mama kay bawo na magkuan na. Aw. Siguro adong. Ayaw unya-unya aha.
Siguro kay dili ko gusto nga mag-antos ng taong imong inahan. O lagi pa. Sige na pa, lakaw na. Aron sa iyo tang makapanihapon ba? Naglaway ba ako nagunaw na sa labas nga isda, oy? Aw! Ako na lang mo atos merkado pa. Nya, ikan na lang mo tambal ni mama. Aray! Sorry, what to you Kinsay mong ilaron? Klaro kay bayot. Klaro na unsa. Gusto kang maghaling og bulo ka? Oh! Mayo ka no? Kay mas naibaw pa ka kung sa isuda kung o. Ay, natanin niyo! Nga naman ni? Tigpasingit mo! Biktima ko ng akong papas imong mama. Muray tumboy nga si Lusa. Unsa ning klasehas utok nga naa siya, oy? Natural. Utok sa tao. Ang mag-utok sa buhaya. Wa ko malipay. Sayang gibuhat ni Papa, ha? Nga no? Unsa man day gibuhat ni mama sa imong papa? Pakaron ingnon sa gawak kamay bawda. Tupat kay mali sa kada. Di manggod. Inumanggod nga wa ko may baw sa imong giistorya. Di taon-ta ko mangutana kung doon na pa ko'y idea. Doon na nagsulti na ko nga gibutang-butangan si mong mama nga akong papa. Nagsilos siya ni Papa. He, wa siya tuhak ka. Nga nuguta magsilos siya ni Papa nako. Iyabag siya. Nagtuo siya nga ingon anak lagi kapuan si Papa adol nga mapunit sa imong Papa. Wata kay baw. Kagwapo sa akong amahan na. Unsa? Ulalis ka? Nakita mo gid ka nga kung sa kagwapo si papa. Lakas nag-apil sa akong papa Kanagong nikalit og kababay ang tumboy na akong mama. Nihayang og nahimo ko. Hoy, pahong. Utrong hugaw og utok. Ako na inoy hugaw-hugutok nga ikaw man dihay nag-imagine og bating ay sina. Sa? Patay kayo itong imong mahan sa akong papa iskoy. Mo nga, iyag itong paagi aron makasugat sila si papa sa kalubihan. Unsa? Pagkulata ka? DXDC. May galaatang ilan pa mga sumpay ni atong sugindanon. Take it or leave it. Tagsulat Monique de Gracia sa sinon ubo sa direksyon ni Jennifer Dato Mendoza. Musical scoring Ariel Mancao. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Bangis Garing. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. yêu của con em cũng chẳng biết thế nào.